Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkan sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magasugod sa ato pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, samas nandan gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag pinaagi sa pagsulsi kung nababa kitay mga sala. Kay kini, kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya, ang Dios, kasaligan og makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Nawalang kanimo, dili pa magtotoo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa, sa hilom magandam ta pinagi sa pagampo. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning lain na usab nga adlaw nga aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kinabuhi nga imong pangilugwayan, timailhan nga ang imong plano sa imong kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Uban ni kami karon. Wala kami mahimo sa imong kaugalingon kung wala ikaw. Kung wala ang balang Espiritu Santo magatudlo kanamo sa kamatuoran. Busa niining tungura nagaampo kami nga kini nga among pagatun-an mahimong tang dugang panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga followers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Ato ipadayon ang atong biyaan nga hilisgutan kagahapon. By the way, niya pa kita magadupot ni natong tunanan nga giuluhan sa in English, How to Unleash Divine Truths. Kung ato kinigihubad sa Binisaya, unsaon taman sa pagbuhi sa mga kamatuoran sa Dios. Okay. Karon padayon ta. Abrihe imong Biblia des 1 Juan 1:5. 1 John chapter 1 verse 5. Kini nagkanayon sa Binisaya. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak ug gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Now, ang keyword nining maong teksto, maong pulong nga kangitngit. Ikaw, ana sa kangitngit, kung nagtinir ka og sala, og busa, nahigawas ka sa imong pakigambitay sa Dios. Kinsa mo ang kahayag. Now, padayon sa versikulo 6, kung moingon kita nga naiusa na kita sa Dios,
Apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangit-ngit na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamaturan. Now, kung ikaw nagpakasala, ug wa ka mo rebound, wa ka mo sugid sa imong mga salaapan, muangkon ka lang gihapon nga naa kas pakigambitay sa Dios, bakakon ka. O man gyud kay pakigambitay sa Dios kung naa kay wa ikakumpisal nga sala diha sa imong kinabuhi. Diha sa 1 Juan 1:7, ang pulong sa Dios nagsultis pag-ingon. Apan kon magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkayusa kita, ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Ang sinultihan nga magpuyo sa kahayag o magalakaw sa kahayag, walk in the light, susama ra kini kahulugan sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Sa dihang makasala ka, ug imo kanang isugid ngadto sa Dios pinagi sa rebound 1 Juan 1:9, pasayloon ka sa Dios niya ng sala. Ug iya sad kang limpyuhan gikan sa tanang wa mailhing mga sala, all unknown sins, ingon man sa tanang kasahipanan. Unya pun-an dayon sa Espiritu Santo ang imong kalag, o ikaw nahibalik sa imong pagpakigambitay sa Dios, your fellowship with God. Now, dias Colosas 1:13, kini nagkanayon, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangit-ngit, o gidala ngadtos gingharian sa iyang hinigugmang anak. Tuod, adunay tulo ka klaseng mga sala, 3 categories of sins. Now, kini, agi naman ni paglabas sa itong panumduman, review. Ang una nga kategory, mga sala sa hunahuna. Ana kining mga sala sa sud sa atong hunahuna, mental attitude sin. Ikaduha, mga sala sa dila. Unsay mo gawas o mabungat sa itong baba, lingual sins. O ang ikatulo, mga sala sa buhat. Unsay atong ginabuhat. Okay. Ani ay talaan sa pipila ka mga sala sa una-una, mental attitude sins. Pananglitan, ang kabalaka, ang pagkamapahitason, pangabubho, kahadlok, kasuko, pagbatig sad-an, kasina, kalagot, pagkaluoy sa kaugalingon, ug daghan pang uban. Now, sa mga sala sa dila, sins of the tongue, ani ang mga ehemplo, pagpanaway, paghukom, pagdaot sa uban, pagbugal-bugal, bullying sa English, ang pagpamakak, pagpanglibak, pagbutang-butang, ug daghan pang uban. Karon sa mga sala sa buhat, sala na ning makita, overt sins sa English. Ehemplo nini pagpangawat, pagpanakmit ug mga baligya, shoplifting, paghubog-hubog, pagkikilawas gawas sa kaminyon, pangguba, vandalism, pagpanamastamas, violence, pagbuno, murder, ug daghan pang uban. Paminaw, ang tanan makasala, apil na ang mga Kristiyanon. Why makalalis niya na? 1 Juan 1:8, nagkanayon. Kung moingon kita nga wa kita'y sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon, ug wala ka nato ang kamatuoran. Now, ani ay laing punto nga angay masayra nato mga magtotoo. Sa atong pag-rebound o pagsugid sa atong mga sala, aron may balik ta ngadtos gahom sa Dios, gitawag na sin English og operational divine sphere. Dili na kinahanglang magpaluwas ta pag-usab ang ano man. Tungod kay naluwas naman ta. Ang kaluwasan
angay tang hinumduman makausara mahitabo. Niya narang higayong gituuhan ta si Ginoong Jesucristo. Maura na. Ayaw nagbalik-balik o paluwas kay wa na matunong sa pulong sa Dios. Hinumdumi kini. Once saved, always what? Always saved. Ayaw na kana kalimti. Okay. Panguntanon takag nganong di naman mawa o matangtang ang imong kaluwasan bisag magasa ka pa nganuman. Tubag? Ang paminaw gyumayon nini. Ang tubag nini tungod kay sa dihang giluwas ka ni Jesucristo. Giluwas ka hangtod na sa kahangturan. Ang Dios diha sa 1 Juan 2:1 nagkanayon og mga anak gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. In other words, sayod ang Dios nga bisang usa ka na ka magtotoo, Kristohanon ka na, kinsa di na buot magpakasala, makasala pa magyud ka. Dili niya buot nga makasala ka pa, apan bisag makasala ka pa, di naman mawa lagi ang imong pagkaanak niya. Di man niragod ni. Anak ka na niya hangtod sa kahangturan. Kasabot ka? Dihas 1 Juan 2:1. Kini nga itong mabasa niya. Apan kung may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo, ang matarong, the righteous one. Natay manlalaban nga si Ginoong Jesucristo. Ang pulong dihang advocate sa English version, ang buot yung ipasabot na defense attorney. Si Ginoong Jesucristo mo'y imong malalaban, attorney. Ug siya ay personalmenteng magarepresentala lang kanimo ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Tiyaw mo na. Si Satanas o ang iyang mga alalay ng mga nangalaglag na manulunda, fallen angels, mga demonyo na ni sila, maniid ni sila sa tanan mong lihok ug maghuwat ni sila makasakop nimo nga makasala. Bantayin na. Kinigudoon si Satanas. Mahinamon kini siyang mao'y tigsumbong o magsusumbong nimo dito sa langit. Motubang kini sa Dios nga Amahan o mudayon o sumbong sa pag-ingon o kining imong ulipon, your servant, nagkasala. Di ka makalimod ni dili kini siya luwas. Diba? Huwag niya, si Ginoong Jesucristo nga mao'y imong manlalaban, advocate, mutubag, agis paglaban kanimo, siya ra ba ang personal nga tigpanalipod kanimo, nga nagahigugma kanimo, your loving defender, ug siya mutubag ni Satanas sa pag-ingon. Tinuod ka, Satanas. Tinuod ka nga nagkasala kini siya, apan Satanas, sayop ka sa imong pag-ingon nga dili siya luwas. Huwag ka ba mahibaw? Bituon naman na siya kanako. Nahibaw ka ba? Awa ka kaibaw, Satanas. Huwag ka kaibaw nga usa naman na siya sa ako. He is one of mine, Satanas. Sakop na kana siya sa akong panimalay. Aron ka masayod, Satanas. Wa na kana siya mahimos pagtangtang sa iyang kaluwasan o ang pagwagtang sa akong gugma lang kaniya. Wala. Sa ingon nga pagi, gibuntog ni Ginoong Jesucristo ang makanunayong pag-atake ni Satanas plano sa Dios. Prinsipyo, ang buhat ni Kristo hingpit ug permanente. Now, gawas nga imong manlalaban sa Ginoong Jesucristo. Imo pagyud siyang magbubuhat sa katagbawan sa Amahan. Propitiation sa English pa. Siya ang nagahimo sa pagtagbaw sa Dios nga Amahan on our behalf alang kanato. Ang 1 Juan 2, versikulo 2, nagapadayon sa pag-ingon,
Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, o dili lang kay ang ato ra kundi ang mga sala usab sa tanang tao. Paminaw, fellow believer o higala. Si Kristo namatay isip puli alang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Namatay siya alang sa tanan. Magkristuhanon siya o dili kristuhanon, namatay siya alang kanilang tanan. Tanan yun. Nakadungog ka? Karon, ayaw katuo, ug naay moingon kanimog ang Dios gapili niyadtong kinsay pwedeng maluwas ug niyadtong dili mahimong maluwas. Do not buy into this thinking. Ayaw sakay dayon niya ng pinilusupong panghuna-huna nga. Nag-ingon nga ang Dios kuno naga-preordain o ingnon tang pulunga nga gimbutan ang daan sa Dios ang mga certain people nga mahilangit ug kuno naay certain people pod nga dili mahilangit. Ayaw kalimot. Ayaw gyud kalimot nga si Ginoo sa Kristo namatay alang sa tibuok kalibutan. Si kinsa katong mutuo maluwas. Once and for all. Sanglit si Kristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan. Ug kanto iyang nabuhat sa buhat sa kaluwasan hingpit ug permanente. Meaning dayo na. Sabtag yun ka na pagayo. Sa laing bahin, disiplinahon sa Dios kadtong wala musugid sa ilang mga sala. Unconfessed sin is disciplined by God. Disiplinahon na sila sa Dios. Ang Kolosas 3:25 nagasuntis pag-ingon, ang nagbuhat og dautan baslan tungod sa nabuhat niya kay wala gayoy pinalabi. Kung magasa ka ug di nimo isugid o i-rebound ka ng sala, ang maong sala, disiplinahon, pantunon ka sa Dios. Ayaw kalimti na. Ug ang iyang disiplina o pagpanton, may tulo ang raba kini. Nga mo kini mosunod. Una, disiplinang pasidaan, warning discipline. Nga diin mo pahimangno o mo pahimatngon kung sakto man galing ng Binisaya, mo pahimatngon, mo pahimangno ang Dios kanimo nga nasipyat ka sa mark, you miss the mark. By the way, ang buot pasabot sa miss the mark, mo kini. Oh, by the way, literal kini paghubad sa Grigong pudong bahin sa sala. Kung kita makasala, masipyat kita sa giingog bullseye. Mahug kita ngadtos gawas sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Okay. Mo kadto ang unang ang sa pagdisiplina kanato mga magtutuo. Kini alang lang sa mga magtutuo. Kaya di naman disiplinahon ang mga dili magtutuo. Pasidaan kini nga pagdisiplina. Warning discipline. Mo ni una. Ang ikaduhang ang mao ang nagkasamot kabugat nga disiplina. Sa in English, intensive discipline. Diin mudugang ang Dios ug dugang pag-antos kanimo tungod kay wa man nimo panumbalinga. You have not responded. Ang unang ang disiplina nga pasidaang disiplina. Og karon adto sa ikatulo. Ang ikatulo nga ang sa disiplina mao na ang unsa? Disiplina nga kamatayon. Dying discipline. Nga diin tangtangon lang sa Dios ang mapatuyangon nga unod nun terminally carnal nga Kristohanon. Mangtud pa sa usa ka doctrinal nga pastor nga iyang gigamit nga termino laksiun. Laksiun na lang sa Dios ang kinabuhi sa maong wa na lang magtagad nga magtutuo sa iyang pagkakristohanon.
Nagpatuyang naman lang siya. Nagpadayon naman lang siya sa paglakaw sa kangit-ngit o nagpadayon sa pagdumili, sa pagkaamgo sa disiplina sa Diyos pinagiunta, sa pagsugid sa iyang mga sala o pag-rebound. Kinituod nga ang sa pagdisiplina sa Diyos nga ginganlan sa ining lasog daing discipline. Gitawag kini sa popular nga term, sin unto death. Now dinhi atong parking una kining atong paghisgot bahin ini, atong ibadayon sa paghisgot kini ugma. So ayaw sipyat sa pagsunod ni ining atong series nga pagtuon bahin ining atong uluhan nga unsaon ta sa pagbuhi sa mga kamatuoran sa Dios. Okay? Dinhi atong ipadayon ni ugma. How to unleash divine truths. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa imong tinaw, tataw nga pagpadayag ni ining mga butanga. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Bisan dili kami takos, ikaw nagapadayon gayon sa pagsangkap sa among tanan nga mga gikinahanglan ingon nga imong mga anak. Salamat. Dada kami pagbalik ugma dinhining dapita. Aron kami makapadayon pagsibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Hangtod magkabuot namo ang among tumong nga maong paghamtong espirituhanon. Salamat niya among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.